A few moments later. Oh, naglahi nila nang gibutan nga dyan ko. Sa una wala pa ni. Wala pa sa unang panahon dili jud ko nagtubo. Kan ni siya patag pa ni. Patag pa rin siya. Nitubo ni siya. Bukid. Agikan pud sa kinabukiran na abot diri ba? Yan unlock. Naunlak man. Ilan nang gitukuran og kuan. May nagay ko yun, Andres ha? May ko'y nangabangga ni. Uy! May isam ni siya. Siya. Ay, isa kayo. Ato sang kuan. Ato sang video. Picture daw. Ato sang kuan. Hello guys, dami dili sa kuan guys. Lain nahitabo diri na disgrasya. Oh, hello. Unya ta bang ato sa videohan pag ana to si ato sa i-vlog okay sa nakailan eh. Di namin sa sitio kang bungtod. Oh, kaila mo ani? Murag buhi-buhi pa man yun, yung marunong ginhawa ba? Hi guys, what's up? May disgrasya diri oh. Follow my page ha? Follow my page. Unya, nalagi mag-vlog na natin. Mag-vlog siya kay para mailahan yun na to. Pwede like oh, wala pa, wapay view. Duha. O basta yung nakaila mo ano, oh. Isa nyo siya. Unya na, wapay mo sa tuloy mga views ha. Tulo na. Oh, nagkadugo ni guys. Wow. Disgrasya yun, yung motor, naparok mo siguro yung sa motor baka naparok siyang basta wala may kibaw noon sa niya basta dugay pa na hapit na basta ayaw mo kalimutan subscribe ha like mo ha mga viewers na lang yung na-discuss yaw kadugo na asam ni mana okay na tama na mana may vlog noon sa di kanoy nahog ko dong di siya mo ka nahog sa lubi motor pinahog lobe. Inom lagi. Tanawa nagkajuta na. For entertainment purposes only.